and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Kibanhigan sa riding in tandem sa pag-abot ko niya sa ilang opisina. O siya! Hala ka! Gipatay! Aguroy! O siya makuloy sala dong! O siya may sala! Ganun ka rin magkamangutanan ako kung sa iyang sa? Mao yan! Sabi akong kalibutan. Oo. Nagpakisayo lang ko limo kung nakaila ka ba niya kay dihara mo sa dahil na siya magpuyo sa subdivision nga itong puyan. Maura na. Hala! Taon sab no! Okay naman ko. Matrabaho na ko balik ugma. Oh, salamat sa Ginoo. Nanawag pa manggit ka. Unsa man di ka busy diha sa office? Ngano mo na busy? Dili ba na kung pwede nga mutawag pag musta ni mo, Chis? Dili ba? Basta nakadisturbo hinuon ko nimo. Makahasol ko. Ganun sa ka man nagkahasol na ako. Ako pa magandi ang may utang ni mo. Unsay utang? Wa madayon ang atong dinner date sa biyaging adlaw. O nga, sorry, ha? Mibalik ka na sab ana. Walay kay angay pangayo anog sorry. Dili to nato kapubuto nang nahitabo. Maulagi. So no need nga mangayo kag sorry. Thank you, Jess. I love you. I love you, Chan. Oh, Tod. Wa mo tayo ron si Matt sa airport. Si Matt? Oh, really? Yes. Musugat ko niya sa airport. Ikaw, hapiton ko ikaw diha aron magubanta. No, ayaw na lang. Ikaw na lang sugat niya. Long time friend ni mo siya. May nang makapahimos mong duha sa kamingaw ninyo sa usag-usa. Ikaw, ha? Don't forget your lunch, ha? Take care. Same here, John. Wala lang rason nga may uli ko din sa Pinas. Ikaw rin bro. Oh, come on. Wala ba ko lang mga relatives din eh. Wala ko mga close relatives. Halos ang tanan to ada sa States na puyo. Bitaw bro, sa pagkatinood lang no, Hmm. naintriga ba yung ko yun ang imong pagbalik ron din sa ato? I guess, murag maunag yung tingali ni ang gipaabot sa imong one and only din sa Pinas, ni Clavel. Hmm? Murag kasabot ko kung unsay imong giminda. No bro. Wa pa ko'y plano nga magpahigot. Really? Yes. Usaman, pabuto ni mo nga mulapas na kas kalendaryo, ha? Oh, one of the reasons nga miuli ko bro. Tungod sa akong trabaho. I was offered by a good friend of our family. Nga presently, naa siya nag-work sa government. Nga anahin ako musilbi isip sundao din sa atong Pinas. Mao ba? Ay, kasakit pa rin mong mipikpik sa kong abaga. Sakit ay. Ka-franchise ni mo eh. Unsa ka man? Seryoso ba ni mo? Mura kagyog, wa makailan ako. Tuod, nagdahon kong kaupanin mo si Gislyn sa imong pagsugat ako sa airport. Gihatagan ako sa time nga makapahuway bro. Mm. Nasayad ka na ko sa nahitabo na itong miyaging adlaw. Okay. But anyway, asam na ron. Muta na bisa na kong asa ta. Unya, bali ba na madto tag kidlap-kidlap ang suga? Oh my. Wa ka lang gihapon di magbago bro. Mat, hilig ka gihapon na yan ha? One of the ingredients na sa atong pagpakabuhi ni kalibutan na bro. What about Clavel? Kano sa man mo sa sultihi nga miabot ka na? Pagpili din kinsay ganahan mo ikatable bro. Kargo na ko. Sorry bro, gibananta ka din kay na-miss na ko nga itong company. Pero dili tungod na. Come on bro. You can trust me. Don't worry about Gislyn. I texted Gislyn bro kung hain taron. What? Oh my!
Bro. Ay, it's okay ra, bro. It's okay. Kung makasalig ka na ako, magkasalig ka asab ni Jocelyn. My goodness. Uy, kagubot mo sa asbang, bro. Oh, relax, relax, bro. Ako rin ba? Kaya na ko ni. Okay, bro. Kailan dito ni mong arresting officer o team leader na itong mga polis, bro? Yes, bro. Mo pa? Kasi sana itong ilang aresto? Terorista tong tawana. Ilang gidakop. Di asud sa club. Terorista? Yes. Under surveillance tong tawana for 5 months. Pero sa may lang mga ebidensya? Di ko katubag ni mo, ana. Basta, legal ang ilang gihimong pag-aresto ni itong tawana. Pagkusgi palihog ang TV, Clinton. Paminaw sa balita. Ay, kung basta tanimo dong dyan. Ganong mamlihog pa magkana ko eh. Tigmang ko nimo din sa balay. Trump's statement contradicts his Basap-usap ka Secretary ng of tingo. Defense. Mo sa'yo, moral kaduwindi. Ay, Ang bulyong, Clinton. Pagkusgi, mati tas reporter. Kitoyo ko man eh. Okay, okay. Okay dong. Oh, ha? Ano, usap-usap ako tayo ka. Kainom duman nga niadtong usang gabi sa mga alas 10:30 sa night club sa downtown area nasikop og naresto kining usa ka suspect nga gingalan og Richard Valens sa masakop o team sa Anti-Terrorism Task Force sa PNP nga gipanguluhan ni Colonel Allen Gonzales. Nga matud pa, si Valens mo ang suspitsado sa pagpamumba sa nagkainlaing dapit dinhi sa nasod. Apan ang iyang legal counsel nga si Attorney Bienvenido Garrido mingon nga illegal ang pag-aresto kaniya. Kaya ang mga sakop sa kapulisan way dang warrant of arrest atol sa ilang operasyon o way igong ebidensya nga makatumbok sa suspitsado nga mao ang responsable sa pagpamumba sa nagkalilaing dapit sa nasod. Hala? Minuwa siya Tony Garrido nga bugtong pakite lang sa baraha o cards ang nakuha nila ni Valens. Ang ikatahong usab nga ang pagpanghimo o game cards mo'y pangita sa suspect. Gikan sa gawas, Howell Parks reporting. Ay, imute sa nako be. Yeah! Oy, ayong balita. Ang game card sa hinungdan mo, gidakop tong tawhana. Terorista na agad. Unsyalen. Mutanaw pagkas TV, Clinton. O dong, O sige, kay musulog sa kwarto. tanong. Dong, tando ah. Oy. Sige dong. Ako rin pa ini dong. Oh. Kini akong bossing no. Himantayon kasi akong tingog bang usap ko no. Ha, tuyo ko man eh. Kakuyaw na ko diros balita. Kuyaw sa kayong panahon. Bati kayong mga balita. Tungod na sa panahon. Bisan cards lang imong dadon. Terorista na ka. Kunya, dakpon ka. Hala no? Ang sa may sulti ni Dong Johnny mo, Gislen, hapiton ka niya din sa apartment aron ihatod ka niya sa imong gitrabahuan. Wa man si manawag, Hillary. Wala manawag. Kalain. Oh, expected naman guna dahil nga agiong ka niya diri ugma kay usual naman na niyang buhaton, di ba? Di lang ta mag-expect, Hillary. Ay, dili mag-expect. Pero, ang daan, super sweet yun si Dong John, Gislen, no? As in. Pero, when man lagi mo magpakasal, oy, wala gapuhisgot si Dong John mo bahin, anak. Ikaw ha, personal na kayo na imong pangutana, Hillary ha. Sagdi lang ko, Guess good. Gusto lang ko masayod ba? Well, para na ko, muabutan lang kayo na Hillary kung kabubuton gid sa Ginoo. Pero kung dili, wag na tayo mahimo. Kalain. Google. Richard Valens cards. Daylight cards. Mao kini ang tawag sa mga cards nga gihimo ni Richard Valens. Sa palang dahi kaadlaw ang milabay human sa pag-release sa mga cards sa market.
i-view na ko ang mga cards. Ngayon sa ka-cards nga, nagtinaganay ang mga tao. Kinay sumbi nga nagukod nila. Mao ni ebidensya sa kapulisan nga terorista kining tawhana. Di ba? Di ay eroplano nga Trident ang designs nga tatak sa eroplano. Naigo kini sa missile ug padung nga muhag sa dagat. Ug niya usay taas kayong tower may suwat World Trade Center kidas magan og eroplano. Ug niya sa sunod nga card nga nahugno ang mong building ug daghang patay. Unsay kalampikita nini sa giingon sa kapulisan nga koneksyon sa iyang pagkaterorista? Unsa man? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!